Relaxing na kayo. Mana magkaon. Very good. Usawa pa kakaw magkaon si Momochang. Maglaog ko sa ako ang mga binuhi nga dugi. Binuhi nga dugi. Wait a minute. Wait. Laog ta ha. Laog. Sige. Set. Ini. Move siya. Maglaog ta. Hagdan akong tubig kay para ang uhaw mawa. O, dra. Re. Kaon. Mampod. Mewa, move. Kaya chikara na. Chairut chang lini. Move sa. Tim na imo Momochang lahi man ni Momochang. Oy. Dra. Na. Here. Dra. Kaon. Kaon na. Kuro na pod. Ang kang kuro kay uga man ni kakuro. Uga kakuro. Bita sa Momochang. Kuro man ni. Oy. Wait. Kuro. Ola, down. Ne. Kaon. Iit. Momochang ay. Puna naglaog Momochang di ay. Tara Momochang oh. Isna tag tubig be. Bawa tubig oy. Nakaon. Kung di yun. Ay ilang ay. Babo. Gutuma kaon na. Kaon. This is for today's video, everyone. Feeding time of the dog. Feeding time sa akong mga dog nga sabaan. Laki na. Kain na. Ang tubig ding kuro di ay. Tubig ni kuro di ay. Tubig kuro be. Karilat ang butangan kuro ha. Tubig ni kuro ay. Nakaon. Tubig. Water. Tara. Ge. Kaon. Gina. Sige na. Babay na. Enjoy your meals na. Okay? Kaon. Gina. Hurry up. Tara. Hurry up. Oh. Hurry. Di maglangay-langay. Nawagutuma. Hala, sige, unya nakaliter na. Babay na ha. Bye na. Kaya ako, mamahaw na pud ko. Kamu man nagpamahaw, ako mamahaw na pud ko. Momochang, kaon Momochang ha. Dan ang Momochang ha, kaya nakamigas Momochang ha. Limpyo ta Momochang. Okay. It's done already. Bye, mga cute doggy dachan. Yang ako ang chihuahua nga gamay nga 3 years old. Bye. Enjoy your meals ha, okay? Thank you for watching everyone. Thank you for watching.